Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Hangging harian sa langit sama sa liso sa mostasa, ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo o gipugas didto sa iyang uma, o sa pagtubo na sa maong binhi nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab og laing sambingay. Hangging harian sa langit sama sa igpapatubo sa paan. Gikuha kini sa usa ka babae o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilon niining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya'y gisulti kanila bisag unsa kundili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta, mugamit ako mga sambingay kung makigsulti ako kanila. Suginlan ko silag mga butang nga wala pa hibalui sukad mabuhat ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gihulagway na usab sa atong Ebanghelyo unsaon pag sinati nato sa langit dinhis kalibutan. Kining gitawag og gingharian sa langit o gingharian sa Ginoo. Kining gingharian sa Ginoo naa diha ang tinuod ug way katapusan nga kalipay. Nya kini diayng kalipay labi na dinhis kalibutan, mura din siya og tanom, mura sa ni siya igpapatubo sa pan nga dili diha-diha dayon. Inanay na ay process of growth. Kabantay ba mo inigtubo sa tanom? Makakita mo nga naglihok siya, nagtubo, makita. Makabantay mo siyang tubo, hindi man mo mutubag, wala mo mututok anang tanom. Tutuki ba ang tanom ba, mag-anam ba siyang tubo, makita ba ni mong gatubo siya? Hindi mo hapit makita Pero mubiya ka niya, karong adlawa, imong nakitaan, usara ka bukdahon, niya mubiya ka. Igsunod adlaw imong tan-awon, muduha na. Pero mag-apong gyud kaniya kay gusto nimong motubo dayon, magduka ka, di ka kabantay. Pasabot di ay nga dili ta magdali-dali aron ta malipay aning kalibutana. Mo bitanang ang gitudlo ros mga tao kana magyong ana ba, one click ba, nya lipay dayon. Muna wa nakakauyon si imong buhok, sud lang kag parlor, igawas nimo, bag-o na kag buhok. Ganahan kita ana. Igsod nimo parlor, igawas nimo, bag-o na kag kuko. Igsod nimo, igawas nimo, taas na kag pilok. No, mo na yatong gusto. Nya wa ka kauyon sa imong bana, text lang kag lain, nanakay bag-ong bana. Usa lang ka text, at text away. Wa nakakauyon sa imong asawa, text lang kag laing babae, usa ra ka text, nana dayon kay bag-ong asawa. Mao na roy atong gusto. Nya di ta kasinati ana og langit. Si San Ignacio kamanghura ni siya sa 13 ka managsuon. Ma-imagine nato
kung unsay kalisod sa ginikanan nga 13 kabuk anak. Paminaw ko ang ika-13, makaingon ko, sus, Ginoo ko kada kong problema ani. Ika-13 naman eh. Pero kay giantos man, gitagaan maghigayon nga motubo si Ignacio, medyo anak pa gyud ang iyang pagtubo. Kana bang murag may pagkabuangon ba? Dili siya ba Diyos nun? Pero naalagi pa ilog nga giatiman lang gid siya. Niabot yung panahon na napahimuslan siya sa kalibutan nga matod pa diri ang usa ka kahoy nga gitawag og mostasa, inigtisok sa liso, gamay kay nang lisuha, pero inigtubo na anha na manugdon ang mga langgam, magsalag ang mga langgam, mupasilong na tas landong ni ana. Mao sa nahitabo ni San Ignacio sa de Loyola. Pag hingkod na gid niya, diha pa nakita pagka mapuslanon di ay sa ika-13 nga anak. No? Kinsa ninyo din ang gustong mga anak og 13 kabuok. Tasa kamot. Ang ni Isa sad wala naman sa ikapuslanan, wala na. Ang ni Isa ba wala na sa gipaglaom. Oh, ambot lang og naamoy anak. Congratulations kung mo tudlo mo sa inyong mga anak karon, kay mga tiwasono naman mo kasagaran diri naong kanang inyong mga anak o inyong mga apo tudlo naayaw gyud kana bitang mura din kag ma-discourage kung daghan nag-anak. Imagine Ignatius of Loyola, ika-13 kamanghuran, nahimong banggiitan nga santo og naghatag og kanindot sa simbahan pinaagis mga Jesuits. Ang mga Jesuits mo'y nagtukod anang mga educational nga mga universities sama sa ning ato din Ateneo de Manila. Kasikat ana nya seminaryo, mga formation sa mga pari nya naapagin nila ang kanang mga counselors, family counseling, may kay sila ana, pastoral missionary works, may kay sila ana. Tungod na ni Ignatius, ika-13 anak. Nya dinis atos Pilipinas, kay hinomdom mo ni anhing Cardinal Jaime Sin. Cardinal Sin ba? Kinsay nakailang Cardinal Sin, nakadungog, taas ang kamot. Grabe kay ito, Cardinal tos Manila, mautoy hinungdan nga nahitabo ang IDSA 1 o IDSA 2. 1986 ba itong IDSA 1? O niya, year 2000 o 2001 ba itong IDSA 2? O, ana. Siya gyapon ato, sikat kay ito nga pagka-kardinal. Kay bawo mo og ikapila siya. Anak, taga kuan man to, taga Kalibo, Aklan. Wa mo kibaw? Mo lagi na, di man gud mo magsusi-susi. Kanang atong pagkamaritis ba, ato sa nang gamiton sa tinarong, ay kanang bang ato sang hinumduman ang mga kinabuhi sa mga banggiitang tao nga nakahatag og nindot bas katilingban. Si Cardinal Sin, 16 sila ka managsuon, usara ka inahan, usara ka ginikanan, usa ka inahan, 16 sila ka buok, ika-14 siya nga anak. Nya atimanonon pagyud kaayo kay asthmatic siya. Asthmatic ba kanang di magsilbi og patrabaho og uma, kay mag-uuma man to sila. Di magsilbi kay asthmatic. Ana galisod kada diyot-diyot lang atimanon, diyot-diyot lang ma-ospital, pero tanawa nahimong kardinal, nahimo pag yung reformist sa atong nasod, naghatag og nindot kaayo nga historical record sa atong nasod. Ingon ana, mauna siya ang gitawag og patience endurance or patient endurance, ang pagkamapailubon nga magpaabot hangtod makabot ang gingharian sa langit. Ang atong mga santos nagpakita gyud aning
paggamit aning virtue of patience. Kasagaran sa mangumpisal nako maingon din, mubo kay kog pasensya pader. Mubo kay kog pasensya. Masuko dayon ko. Sige ko na bilingi ay mong tupad. Inataas kag pasensya. Kasagaran, mubo kay pasensya, hapak dayon. Mao sa to akong anhing mama, mubo kay pasensya, tig-ik lang ni gamay, piti dayon, ana. Sopak lang gamay, ikaduhang igham, piti na slatos, ana. Kusi dayon, ana. Mao man ato impatience. Nya gatuo ta nga kanang impatience makausab dayon sa kahimtang kini manggong goodness, kani bang kamaayo, dili na siya sama sa kadautan. Ang kamaayo, inanay nga mo paila sa iyang kaugalingon. Ang kadautan, outright gina, bang, ana din na, ang kadautan ba? Pero ang kamaayo, inanay kaya na siya. Mura laging adlaw, maay man ang adlaw, tanawa, di ba, inig silang, inanay, ana. Ang tanom, maayo man na siya. Inanay ka ng tubo. Pero tanawa ng lunop, flash flood. Di ba? Bang! Kausara ka patay na yun. Kanang makras ang eroplano. Bang! Bangga ang sakyanan. Bang! Kanang maadi ka, suyop. Hay dayon ka. Suyop ni mo. Hay dayon. Kana yung mga premarital sex. Inig tukhang. Suka-suka dayon. Dali lagi kayo. Pero ang mga maayo buhat sama nang mo graduate kag kurso, mo agi pa kag kinder, mo agi pa kag grade 1, grade 6, grade sa pa na, grade 10, grade 12, first year college hangtod 40 basta kapuya kada adlaw siging report sa eskwelahan kapoy. Pero kung pasensyoso ka, maabot gid ka sa anang maayo. Sa unang pagbasa, ang mga tao nakasala katong mga kauban ni Moises. Ngano man, si Moises nagstandby og 40 ka adlaw didto ibabaw sa bukid sa Sinai. Dili na nila makita didto sila sa ubos. Wa na tay Ginoo. Maghimo na lang tag atong Ginoo kay may nang dun na gid tay Ginoo. Nakasada yung sila. May gani si Moises kay pasensyoso kaayo, bunga sa to sa iyang encounters Ginoo. Ang sa mayang gisulti, pusdak to niyang unang gisuwat sa Ginoo nga 10 commandments, saka siyag balik, ngayo na sad siyag ikaduhang gisuwat sa Ginoo, unya iyang gihangyo ang Ginoo, pasensyahi in taon kining mga tawhana. Kung di jud ka kapasensya niya Ginoo, ako nalay patya. Matod pa niya, papasa na lang ng akong ngan diha sa basahon sa kinabuhi. Ningon ang Ginoo, dili nako papason ang imongan kay buutan man ka, kadtong nakasala mo'y akong papason. Pero kay naaman ka, nga mo pasensya nila, dadaan ang mga tawhana ngadto sa akong gisaad nga lugar, pero silutan ginanako sila inig-abot sa saktong panahon. So kining atong pagka dili mo pasensya, musangko nig silot. Pananglitan kaning ato dinhing gibuhat nga sige tagbaligya aning slat. Hinay kayong halin, no? Hinay ba di gusto mo itong kunahon na biya sa tako nga sus ikaugma ka no nindota kag mahurot na ni kahalin ang slats. Pero inanay jud kayo, gitudluan kita sa Ginoo nga hinay lang. Ay kay pagdali kay madagma man ka nang magdali, dagan kag maayo, posible man nga madapsot ka. Hinay lang. Wala inanay lang. Pero na nagihalin. Atong gahapon na sa increase sa atong halin sa atong slots. Pila na may atong halin karon sa SBF DAG niabot na og 37,205 ka slots. Pakpak. Hinay lang. Gikan sa 76,000 atong gibaligya originally, karon 38,795 na lang.
Naganam, nagkaubos, hinahinay lang. Nya, sige sa magpalit, hinahinay sa magpalit, kada semana, palit mo ko sa kaslat, hinahinay lang ba? Pero kining akong 4-slot challenge, di ni madag hinay-hinay, kay karon man ni siyang August 6 kutob, na dool na malang kinutuban ani, karon namang Domingo. So, nanasad tay 4-slot challenge, niabot na sad og 1,143 ka kabuok ka 4-slot challenge. Pakpakan sa gyapon nato ni sila. Ang importante di ay kaning tao nga pasensyoso or pasensyosa maka-appreciate sa matag increase of goodness. Dili dayon mangandoy o kanang dako ba? Dako. Maka-appreciate ta sa ginagmay nga mga kausaban sa tao. Pananglitan imong bana, palainom kayo. Ayaw ingna hunong anang imong inom ha. Ayaw ingna lang ha. Nindot untag mo hunong kas imong inom, imong paghubog-hubog. Nya ang imong bana after mga 1 year nimong sinulti ani, nindot unta mohunong kas imong inom, imbis makahurot siya og usa ka case nga beer. Pilam na kabuk usa ka case 24. 24 iyang mahurot kada semana. After 1 year 23 na lang kabuok. Di ba? Nya unsa may imong isulti? Ay, praise the Lord, nakadisiplina na gyud ka. At least usa ka tuig nakadisiplina usa ka botelya. Mo nay patience. Pero mo ka, ha? Yan inom gyapon ka. Ako na jud gipaningkamutan. Nihinay jud ko sa kunin. Hinay, may naong nimo. Hubog mo gyapon ka. Pero wala mo ipapila ka buk botelya ang iyang giinom sa una. 24 to yang mahurot karon 23 na lang. Imong bana nangabit, hunong na imong pangabit, di ka mo buwagan giti ka. Ayaw ingna nindot untag mo hunong ka ng imong pagpangabit ana. So after mga 10 years nimong sinulti, 10 years imbis nga muadto siya siyang kabit kada semana, muadto na lang siya kaduha kada buwan. Di ba? Okay na kay na, di ka mo appreciate ana. Oy, hasta inig tiks-tiks, masuko pa man ka. Di na ginoon na maulian. Pero ngayon ka, ay salamat, imbis 4 times a month, nahimo na lang twice a month. Praise the Lord, naagyoy kausaban. After 10 years, nimong pailog niya. Di ka ka-appreciate na. Oy. Tanawa. Wagin mo ana. Di ay? Mauna hapak dayon, singhag dayon, patay dayon, buwag dayon. Adi jud ka ka-experience og langit ana. Pulos lagi na pressures, pulos kaguol. Mo na pailog yun, pailog. Mo na ang Ginoo is very patient to our sins. Ako ug ang Ginoo dili pa pasensyoso, dugay na kong gikuha dinhi isip inyong parish priest. Ngano man tungod kay buangon kay kustanan. Daghan kay ninyo dinhi mahadlok na hinuon nako, no? Ana, labi na ning mga kanibang na nag-alagad simbahan. Kulbaan sila nako. Ako muna bias ginawa nako yung paubos mo na gini ang akong pinakanindot nga batasan. Pero paghanag yung maging may lagi igingon kisay mo bisa karon mao ni ay salamat inta. Igpangutahan na dali kinsa di mo misa ka Padre Siano aya. Unsay akong assignment isip lector o ugma ha ika mo morning hulo Padre Siano na morning patay ta. Ngagas ding singot ba ngagas ding singot. Sakitan biasa ko ana magtan-aw no mura mog mga ratol pero pasensyahan lang gid nako kay after mga 4 years ang katong maningot sa una katong 4 years ago maningot niya mang luspad inig abot na ko dire karon singot na lang wa na luspad di ba? That is good improvement ana. Katong akong mga staff dire nga mupalayo gid ako ngadto ikaon karon mupaduol na sila panagsa labi na sila tuyo nga papirmahan. Muduol na ba basta na ipapirmahan
Der, wala yung pirma ni Der. Pirma Der. Salamat mo doon na gid in town. Naagi na improvement, patience lang. Sige, lingay mong tupad. Yung na, pasensyahi lang, mamatay ra ka. Pasensya lang, pailob lang, mamatay ra ka. Pasabot, ay lang pagdali, aning kalibutana, nga mobiya din kasi imong problema, mamatay ra ka. Hinay-hinay lang kada adlaw, paduol na gyud ka na sa imong kamatayon. And once mamatay ta, kita gitag langit. Pero kung nagpractice tag pailog, nga Diyos nun, wap ata mamatay, kakita na tag langit. Sama sa nahitabo sa mga santos o nahitabo sa mga tao, labi na sa mga ginikanan sa mga santos na pasensyosa kaayo, nga nag-alima sila mga anak, bisag daghan kaayo, sama sa pamilya ni San Ignacio, pamilya ni Cardinal Sin, o uban pang mga pamilya, nakaproduce gyud sila mga saintly children tungod sa ilang patience. Manindog ta mga pasensyoso.